Nakita mismo sa operating unit sa Western Mindanao Naval Command nga gipandiskarga gikan sa ML Fatima Ransna J ang mga kargamento sa Sitangkay, Lagun, Tawi-Tawi dili pa lamang dugay. Hinungdan nga naghimo og visit board search and seizure ang Navy og nakumpirma nila ang mga undocumented goods. Nakumpiska sa WMNC ang 3,000 kasakong bugas, 4,000 ka bag sa asukal, 200 ka kahon sa biskwit, 300 ka kahon nga noodles, 100 ka cases bottled water, 2 ka kahon nga kape, 2 ka kahon nga toyo. Gilangkuban kini sa 3,000 kasakong bugas, 400 bag sa asukal, 200 ka kahon sa biskwit, 300 ka kahon sa noodles, 100 cases sa bottled water, 2 ka kahon sa kape ug 2 ka kahon sa toyo. Walay mapakitang legal nga dokumento ang sakay sa ML Fatima Ransna J. Busa gipandakop ang napulo ka mga tripulante niini. Sumala sa mga otoridad gikan sa Tau, Sabah North, Borneo ang mga undocumented goods nga gipalusot sa Pilipinas. Gidaladayon sa Naval Station Romulo Espaldon sa Bago Calarian, Zamboanga City ang mga nakumpiska ug ang mga tripulante og i-turn over sa Bureau of Customs. Samtang sunod-sunod nga nakasikop ang Philippine Navy og mga smuggled nga sigarilyo. September 28, 2025, na-intercept sa pwersa sa Western Mindanao Naval Command ang balor 2.5 million pesos nga assorted smuggled nga sigarilyo sa Haji Mutamad, Basilan Province. Gisakay kini sa MB Water Blade. September 29, 2025, laing smuggled nga sigarilyo ang nasakpan sa pwersa sa Navy o kadagatan sa Sulu. Gisakay kini sa motorized bangka. Tanan-tanan mo kantidad sa 25 million pesos ang mga smuggled nga sigarilyo nga gipang turnover na ngadto sa Bureau of Customs. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!